we cannot please everyone. Not all people will like you. That's a fact. And we need to accept that. Sa kinabuhi, dili tanang tao, ganahan mo. Na ibang mga tao, makita nimo, musurok ilang o. Tiyo na. Dawata na kay tinuod na. Ug mo na'y kamatuoran dinhi sa kalibutan. Basta dili pa tamo padayon, sa among pagkaagi, ayaw mo kalimot sa inyong assignment. Ebanghelyo karong Domingoa. Ebanghelyo ni San Mateo. Asa mo kong Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San chapter 5, verses 13 to 16. Asa mo kong Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San chapter verses 2, 16. Pagka-brightan ni mga bata. Ang iba yung nagisgot, Jesus calls His disciples to be the salt of the earth, the light of the world. Mahimong asin, mahimong kahayag sa kalibutan. Para nako, bisan pagdi siya ganahan nako, padayon sa pagbuhat, isip maghatag og kalipay sa katawan. Para nimo, bisan pagdi siya malipay nimo, paghatag padayon sa kahayag sa uman. Don't measure your saltness and the light of yourself to depend the reaction of other people. Nako'y kaila, ni-share siya, unsang hitabua, ang nausab ng iyang bana. After 17 years of marriage, ako siyang ginginan, kanay mong bana, pasagdi na siya. Kinalikoy na siya. Even after 7 years, the person whom she loved so much, at this point, he is not pleased with his wife. Pero ako sa gikomedyahan, ay kumpiyansa. Kaya basig, nagbinuang na siya. But still it remains. At times, people will not be pleased by us. Kaning pagwalay ni Jesus, nga ito siyang tinunan, nga paghimo mo, nga mahimo mong asin sa katawan, mahimo mong kahayag sa kalibutan. Asin na to siya. Mutuo mo sa di, even Jesus, He did perform miracles. Nagwali siya nga to siyang lungsod nga Nazaret. Gani si Herodes nagplano usab sa mas pagpatay nga to ni Juan, pagpatay nga to sa mga propeta. Even in Herod's territory, Jesus knew the people reject him, will not accept him. He continued to do good works. Una kita, bisag di siya ganahan sila, do good and must go on. Ako nalipay ko sa mga lectures, sa mga cantors, now with the CWL. Whether you like it or not, people may not like what you are doing right now. But be that as it may, I challenge you
to continue to serve the church. For this is what God is calling each of you in this world. Nasa ko'y kaila, empleyado ra ni siya. Nadiskubrihan na bisan taon, ultimo, empleyado, nakadiskubre na nagbinuang yang amo. She wanted to tell the truth. She wanted to be honest. Gingnan sa siyang amo, buhata tanan, aron ato makabot ang atong monthly quota. Himuha tanan, aron ma-please ang atong head office. Buhata tanan, aron madako og ngan ang atong branch di sa tuwa. She told the truth. Ang empleyado, wa ma-please ang iyang amo. My dear sisters and brothers, in life, we cannot please everyone. Many people maybe may not like you. Pero padayon sa pagbuhat o maayong. Katapusan, akong kasinatian, bago pa ko dinis atong parokya. Dunay nidool na ko, tiguang, humans misa, o kuya kong gingnan. Padre, di ko ganahan, Nimo. So kung oo, ikaw rin di ganahan. Sige lang. Kaya nga naman, Padre, di ko ganahan mo. Kaya magwali ka, magpaso-paso, malipong ko. You cannot please everyone. Kung siya di ganahan, nasa'y uban, ganahan. But still it remains. Doing good must go on. Muna kitarong nanimba, kitarong niya, napilsad sa online mass, sa itong live streaming, I challenge you, be the salt of the earth. Be a light to the world, though they don't like you, though they are not pleased with you. Doing good must go on. Ato isunod karon ang right of the lectors and the psalmists.